Philippines chapter 4 verse 4 paingon sa 7. So ingon dinhi paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo usbo nako pag-ingon paglipay kamo ang inyong pagkamapailubon ipailan ninyo sa tanang mga tao ang Ginoo duol na. Ayaw kamo kabalaka mahitungod sa bisan unsang butang apan sa tanang butang ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo pinaagi sa pag-ampo ug sa pagpangamuyo uban ang pagpasalamat. So unsa ingon diri atong ipakita sa Dios ang atong pagkamapailubon aron nga makita sa tanan katawhan nga mahimo kitang kahayag diha sa kalibutan tungod kay gipakita nato atong pagkamapailubon ug unsa pag-ingon niya dili kita mabalaka sa bisan unsa kung dili mangamuyo kita kaniya uban sa pagpasalamat. So unahon nato ang pagpasalamat sa Dios ayha dayon ang atong pagpangamuyo sa atong gikinahanglan. Busa niingon siya diri nga dili kita mabalaka. All glory to God. Thank you Jesus. So magkinabuhi kita diha kang Kristo. So nga atong pagkinabuhi adlaw-adlaw atong ipakinabuhi kini nga diha kang Kristo. So kay nituo kita dito kang Kristo Jesus nga siya gilansang dito sa krus ug ang ato pong mga sala gilansang nako dito sa krus tungod kay nagtuo man kita kang Jesus kita nahimo na po nga matarong. So sige ingon ni Apostol chapter sa Philippines chapter 2 verse 27. So iyang giingon dinhi sa 27 sa pagkatinuod. Toronto Philippines or Philippians chapter 2 verse 27. Sa pagkatinuod siya nasakit nga nagungaw sa kamatayon apan ang Dios naluoy kaniya ug dili lamang kaniya kundi usab aron ako dili abuton sa daghang mga kaguol. Glory to God. Thank you Jesus. So